and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Kung diin ko nakahimog sa'yo, maluoy ka, Ginoo. Oh. Langga? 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 Ano may kang mayo? Ang siya nitabo ni mo, ha? Ngano, Langga? Langga! Chelsea! Ay, pa sila na. Nagtrauma na sa danduha. Nagkasinabot yun ni sila. Chelsea! Han! Milani! Si Chelsea! Still, ana. Chelsea! Apil-apil pa yung tawag para sa nagpagmakaroon ingon. Han! Dalo na to si Chelsea sa ospital! Milani! Si Chelsea! Milani! Iyon na, maraglain na nila. Kasama ba ni mo, James? Pagkauwang malakas mga silingan? Si Chelsea! Nangurog siya maayo! Migahi! Unsa? Tabago na to siya! Diyos ko! Chelsea! Chelsea! Chelsea. Langga, naunsa ka man? Langga! Nagpadung na ta sa ospital! Mahal ko kay ikaw, Langga! Chelsea! Ay, kinsa ba kining nanawak we? Ay, si Melanie man di ay ni. Kinig yung anak ka. Bago pa ganing din hisbay, anong nanawag man ni? Na nag-away naman sa katingali ni si James sa iyahang pag-uli ay kinig yung tawhana. Hello, Melanie. Sa magkagiaway na sa kasbana ni mong way ayo? Maplasing, maaari ami sa ospital, ma. Ha? O sa ospital? Ginana mo ni James si Chelsea diri sa ospital. Kinanggahi ang lawas nga nagpangurog kung naglisod og ginahawa. Oh, unsa? Ay, pastilan. Naunsa magkadaing taon ang akong apo. Oh, nakuyawan naman hinuon ko. Huwag naglain na hinuon yung akong lawas. Si Melanie. Melanie! Oh, unsay okay na si Chelsea? Ikaw kang anaka ka, ha? Naglain na hinuon akong lawas sa kakuyaw. Sa imong pagpanawag nako. Sorry, ma. Nadawag ko nimo kay nakuyawan man sab ko. Nahadlong ko pagpakita nako ni Chelsea nga nagahi ang kalawasan o diya nagkurog. Unya murag naglisod og ginawa. Ang banad ay nimong buang mi unsa raman. Ayaw na lang anak pagsulti, ma. Kasi kaya pagsulti, ha? Usa may nakaon mo nga milaban ka naman noon, James. Dili man gud ma ba? Husto na Melanie. Giamong baya ko ninyo, ha? Nay, nangurog pa taon ni ako to sa pagdali og ani sa ospital. Kung naunsa na si Chelsea. Hinaya na lang palihog ng tingog ni mo, ma. Kay mabatian ka ni James. Naunatan nila sa emergency room. Matod sa doktorhan, pwede na kuno ta nga makapauli. On. Maplising. Sabay na hitabo ining akong apo, ha, James? Nga ano man eh. Ang kuan maplising. Maplising, mangulit na lang ta. Nagkinalan og pahuway si Chelsea. Matod sa doktor. Please lang, ma. Chelsea, langga. Langga, gikuyawan, yun ko. Mo ding nagdali-dali jud kog anhin mo din sa ospital. Ug salamat na lang kay okay na di ay ka. Chelsea lang ka. Ayaw pagkilak. Ni amis mami ni mo. Og ni asilula ni mo, plising.
Okay ka na. Wala tayo angay pang kabalakaan. Bitaw, Chelsea. Okay ka na kung lumatod pa sa doktor. James, manguli na ta. Nagkinahanglan og pahaway si Chelsea. Puhan. Hilas-hilas. Unsa man day kunoy sakit ni Chelsea? Melanie ha, matod sa doktor. Maplising. Dili lang, usa ta may istorya bahin anak ma. Kay okay raman si Chelsea matud sa doktor. Okay ra gyud siya. Ay. Pagkawa ba yay klaro ninyong duha, Melanie? Maplising utang buot. May pahaway si Chelsea. Oh, di na lang kong tingog. Langga, dali. Sandi na ako. Kay hapon-hapon ko ang imuo og buhok. Aron makatuga samtang nagbiyahe pa mo sa bahay. Dali, sleep na lang ka. Ikaw ba? Kuhaan man tanimos kabuot, oy. Unya atubangan pag yun ni Chelsea o sa imong panang way hinungdan? Ayaw lang gud pag-ingon anak maplising. May gipamati si Chelsea. Ug tilibuot sa doktor nga madugangan ang problema. Kay unsa man di ay ang iyang problema. Unsa may iyang sakit nga wa ka man musulti. May anxiety si Chelsea maplising. Ah, Ug sa kalingon pa sa iyang pangidaron. Ang imong gipangsulti kaganiha samtang dito ta sa ospital. Ug sakay ta sa auto. Maka-trigger sa iyang gipati. unsa ba ka ng anxiety, oy? Wa ko makasabot ni ana. Unsa ng anxiety? Ito na day si Mama Plising. Nakapanihapon na to. May pagkaon man ko nga napalit ka ganina. Ako na lang gipadaan tanan nga imong gipalit nga pagkaon. Maayo na lang to nila. Para maunta to ni Chelsea o para nimo. Wala ba mo makapanihapon? Wala lay kaso na ako kay wa makubati ang kagutom. Magpa-deliver na lang ta para namo ni Chelsea. Okay. Okay. Ako na lang ang mag-order. Sultin ako kung unsa gusto nimo nga orderon para nimo. Pawaman na lang ko sa imong cellphone. Kahit mutanaw ko sa pagpili. Akadit. Adara. Kaditan. May nanawag. Si Baldwin. Tubag ka. Thank you, Han. Hello, bro. Nanawag lagi ka? Oh bro, pre, nanawagin ko nimo kay di ibot makisulti nimo. Ay, mabugos yun. Ha? Kinsa? Hello? Sir James? Oh. Agyo ko nimo gi-accept sa akong pag-friend request nimo. Kisa na, James? Kisa na? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!